Maayong adlaw mga igsoon. Salamat na usab sa atong Ginoo nga niining adlaw magpadayon na sadta sa atong pagtuon sa libro nga Timoteo. O daghan na gyud ang atong mga naisgutan sa nanglabay nga mga pagtuon nato o kada semana gakadungagan ang atong kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios pinaagi sa atong pagpadayon sa pagtuon sa unang Timoteo. Ug salamat kaayo sa Ginoo ni ana ug sa atong tagsapod nga mga kinabuhi. Karon magpadayon ta sa pagtuon o naata karon sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 16 ug mao ni nga teksto nga atong isgutan. Pansadili pa nato na isgutan naata sa mga balikon. Sa miaging mga episode, dito na nato ang mahitungod sa mga opisyal sa iglesia. Lahi-lahi ang mga gipiyalan sa Dios nga mga katungdanan, posisyon diha sa iglesia alang sa pagpangalagad o pagsilbi diha kang Hesus. Sama sa mga pangulo ug mga alagad ug kung unsa ang gitakda sa Dios nga mga kwalipikado ug mga hiyas nga kinahanglan masapar sa usa ka tawo, aya gid siya pwede mapandungan alang niining mga katungdanan. Sa ato pa, dili gid pwede nga ang usa ka mahimong pangulo o alagad diretso siya makabutang niya ng maong katungdanan kung dili niya masapar ang uban nga mga kwalipikado ug kung hiyas ba pud niya ang maong buluhaton. Gituna nato ang giingon sa Dios nga kun naay tawo nga gatinguha sa katungdanan sa pagkapangulo, gatinguha siya og maayong butang. Og ang Dios mismo'y gabutang niining tinguha sa kasing-kasing sa mga tao nga gihatagan niya sa maong papel. Naimbawa usab nato nga sa unahan, dako gid ang ihatag sa Dios nga mga ganti sa maayong pangulo ug sa maayong mga alagad. Dili makawang mga igsuon ang atong paghago ug pangabudlay sa pagserbisyo o pagsilbi kang Hesus sa atong pagpangulo, sa atong pag-alagad, tungod kay naay giandam ni Hesus nga ganti alang. Kanimo, kanako, busa, magkugigid ta sa pagtrabaho, sa paglihok, sa kung unsa ang ipatrabaho ni Hesus kanato. Igsuon, bililhon og balaan kini nga mga katungdanan. Dili siya yano lang nga katungod nga gihatag ni Hesus apan dako kaayo kini nga bili sa iyang atubangan ug balaan kini. Busa hinumdumi igsuon kung unsa nga klase nga katungdanan ang gihatag ni Hesus kanimo. Og himbawan usab nato nga gamay ra ang kalahian sa mga kwalipikado sa mga pangulo ug sa mga alagad. Unsa klase nga diferensya niini? Halos mga igsoon managsama ra man. Sumala sa atong gisgutan sa atong gitun-an sa niagi. Og tanan sila mga tinahod gyud nga mga opisyal diha sa iglesia. Kung tinahod ang pangulo, tinahod usab ang mga alagad. Mauray dakong kalahian kanila ang mga pangulo nga kinahanglan naagid sila hiya sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Kinahanglan manudlo gid sila. Og kini usab sila mga lalaki. Dili pod babae ang mahimong pangulo diha sa iglesia. Sa ato pa, maura kana ang kalahian sa alagad ug pangulo. Pero halos tanan managsama ra mga igsoon, busta ikaw nga alagad diha sa iglesia, dili man basta-basta o yano lang ang imong katungdanan. Hinumdumi ka na. Karon, human ibayaw si Hesus ngadto sa langit, nakasugod ang mga apostoles sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tibuok gyud nga kalibutan ug daghan kaayo ang ilang gitanom nga mga iglesia. Kung atong mahinumduman ang mga buhat, ang mga apostoles, atong nahimbawan nga daghan kaayo ang ilang gipangtanom nga mga iglesia o grabe ang ilang pagpangabudlay sa pagpakaylap sa maayong balita. Karon nga atong panahon mga igsoon, halos gani ang tibuok kalibutan nakadungog sa maayong balita.
Og naay mga iglesia sa hapit sa tanang mga syudad sa kalibutan ug bisan didto sa hilit nga mga sityoan sa kabukiran ug sa kamingawan. Sa ato pa tanan na gyud mga suok bisan diing dapit sa kalibutan, naanay mga missionaries, naanay mga ebanghilista nga gasangyo gyud mahitungod sa kaluwasan. Ug nahitabo nga sa nakalabay na ang mga 30 ka tuig gikan sa pagsugod sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalibutan, gikinahanglan nga makasulat ang mga patakaran sa iglesia. Kay pagtukod na sa iglesia, pagtanom sa mga ikaiglesiyahan, kinahanglan gyud nga naay mga patakaran dinha nga mga sinulat. Karon, kung unsaon paggawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios, aron mahiusa ang tanang iglesia sa pagtuman niini. Basin gitiming kini pagpasulat sa Dios kay niining panahon nakatugya na sa mga apostoles ang katungdanan sa pagpangulo sa mga iglesia ngadto sa ilang mga tinun-an. Ug ang uban gani kanila wala magdumala sa ilang iglesia sumala sa gusto sa Dios kay wala pay sinulat nga mga instruction nga ilang gasundon. Busa, ilalom sa giya sa Espiritu Santo, gisulat ni Pablo ang unang Timoteo nga mao ang patakaran nga kinahanglan tumanon sa tanan gayod nga iglesia sa kalibutan. Pinaagi mga igsoon sa unang Timoteo nga libro, masukod sa mga pangulo kung gatumanon ba nila ang patakaran sa Dios alang sa iglesia o kundili. Klaro ba gyud kaayo igsoon? Kung ang mga pangulo diya sa iglesia gatuman sila sa mga patakaran sa Dios nga nasulat diya sa unang Timoteo o dili. Klaro kaayo na busa ato kanang hinumduman. Mupadayon kita sa pagtuon ug ato sang basahon ang unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 15. Sumala diri, naglaom ako nga sa dili madugay moanha ako kanimo. Apan gisulat nako kining maong mga butang aron nga kun malangan man ako ingon ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Unsa man kining panimalay sa Dios? Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. Sa ato pa, gipasulat sa Dios ang patakaran nga kinahanglan gyud nga tumanon sa iyang iglesia. Kinahanglan tumanon. Sa una mga igsoon, nagpili ang mga magtotoo sa Jerusalem ug 7 ka tawo nga ilang gihatagan og katungdanan sa pagkaalagad sa ilang iglesia nga maudayon sila ang magkugi sa pag-alagad. Apan karon, giklaro sa Dios kung unsa ang mga kwalipikado ug mga hiyas nga kinahanglan masapar sa mga tawo nga ituboy ngadto sa pagkaalagad. Sa una, ang mga apostoles mo'y nagpandong sa mga pangulo. Apan karon, giklaro na sa Dios ang mga kwalipikado nga kinahanglan gyud nga makuha sa mga lalaki aya dayon sila mapandungan isip pangulo diha sa iglesia. Mga igsoon, kini nga mga kwalipikado dili gayud masupak. Naay uban mga iglesia nga gaingon nga dili kini kinahanglan tumanon ang mga patakaran diya sa unang Timoteo. Kay ngano kaha? Kay dili nila gusto ang uban niini. Gasupak sila ba? Apan dako nga sala kung isalikway nila ang pulong sa Ginoo o kung ilang tuison. Dako kaayo kini nga sala mga igsoon. Basin sa una, naay mga babae nga nakapangulo sa ubang mga iglesia. Apan karon, gipaklaro sa Dios nga gidili ang pagpangulo sa mga babae. O kinahanglan nga maghilom ra ang mga babae ug magpatudlo panahon sa tingwali sa mga lalaki sa pulong sa Dios diya sa iglesia kunting simba. Mga igsoon, gipili sa Dios nga mga lalaki ang iyang gusto nga mangulo sa mga iglesia ug sila usab maoy mag-ampo diha sa iglesia ug dili ang mga babae.
Sa mga buhat, Kapitulo 6, kung makahinumdum kita, mahibalo kita nga giayudahan sa mga magtotoo ang mga byuda kanila. Apan sa unang Timoteo, Kapitulo 5, mahimbawa nato nga karon, naay patakaran sa Dios kung kinsa ang angayan nga ayudahan nga mga byuda, o kung kinsa usab nga mga byuda, ang dili maayudahan diya sa iglesia. Sa unang Timoteo, Kapitulo 1, himbawa nato, nga gibawal sa Dios diya sa iglesia ang pagpabarog sa balaod ni Moises. Ug iya pagayong gidili ang paghisgot sa mga sugilanon ug pagtudlo sa mga hiwi nga mga doktrina. Strikto kayo ang Dios niya na sa pagtudlo, pinaagi sa iyang pulong. Mauray mahimong itudlo ang mga doktrina nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa mga apostoles. Ang mga sugilanon sa mga Hudiyo o ang sugilanon sa bisan kinsa nga mga tribo, gidili usab sa Dios diha sa iglesia. Kay makahatag kini og panaglalis ug dili makatabang sa pagkahiusa sa mga naluwas o bisan sa plano sa Dios. Dili makatabang. Ang mga sugilanon gani mga igsoon gakausab-usab. Depende kung kinsa ang gaistorya. Sa ato pa ang mga sugilanon usab-usab nagpasabot nga gaimbintuhon ra sa mga tao og dili gyud gikan gani sa pulong sa Dios. Sa unang Timoteo Kapitulo 2, limbawan usab nato ang patakaran sa Dios mahitungod sa pagpamisti sa mga babay panahon sa tingsimba. Nga kinahanglan gyud nga ang mga babay magtinarong ug magmaligdong sila sa ilang pagpamisti. Ug kinahanglan nga dili sila magsuot og mahalon og sa bisan unsa nga makapapandol sa mga igsuon. Gani tanang panahon dili lang konting simba. Kinahanglan nga ang mga magtotoo nga mga babae usab magtinarong sa ilang pagpamisti aron dili sila makadani sa dili nila bana. Mao kini ang balaan ug matarong og insakto nga gabuhaton sa tanang mga magtotoo nga mga babay ug mga dalaga. Dili lang kay sa minyo nga bahin apan bisan sa mga dalaga importante usab nga magtinarong. Diha nila ipakita mga igsoon ang ilang pagkagwapa pinaagi sa ilang pag-alagara ba diha sa Ginoo ug pinaagi usab sa ilang kalma ug malumo nga kinaiya diha sa sulod nila nga bahin, ilang kasing-kasing. Mao ang mas maayo nga mas hatagan nila og pagtagad ang pagpagwapaha pinaagi sa kalma ug lumo nga kinaiya. Ug daghan pa kitay nahimbawan sa unang Timoteo Kapitulo 4 hangtod sa Kapitulo 6 mga igsoon, mga maayo kaayo kini nga mga pagtulunan ug mga uban nga mga doktrina mahitungod sa insakto nga kalihukan ug paggawi sa sulod sa iglesia nga mao ang panimalay sa Ginoo. Kinahanglan nga ang tanang iglesia magtuman gyud sa mga patakaran sa Ginoo nga sinulat sa unang Timoteo. Ug kun naay dili motuman niini, prangka nga pagkaistorya, klaro nga nakatipa sila gikan sa Dios. Ang sibisan kinsa nga dili mosunod o motuman niini usbon ko, nakatipa sila gikan sa Dios. Busa dako kayo kini nga pagpahinumdom sa tanan nga mga iglesia, ilabi na sa mga pangulo diha sa iglesia. Magpadayon ta. Ang iglesia sa buhi nga Dios mao ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Ang haligi ug patukuranan sa kamatuoran. Naay pipila ka mga pagpamatuod ni ana nga mga bersikulo nga atong mabasa diya sa footnote. O kung gusto mong gubasa, kamo lang ang magbasa ni ana mga igsuon. Daghan pagani ang uban nga mga pagpamatuod ni ana ang maong mga bersikulo. Ang mga haligi sa balay didto man gaipatong ang atop kung magisgot kitag pagtukod sa balay. Og sama usab niini mga igsuon ang iglesia. Mao'y haligi diin gipatong ang kamatuoran sa Dios. Gipatong ang kamatuoran sa Dios diha sa iglesia.
Ang mga iglesia gadan-aga sa kamatuoran sa Dios Gyud mismo. Daghan kaayo ang kamatuoran sa Dios nga iyang gipatong diya sa iglesia o gadan-aga kini nga gadan-aga mga igsuon sama sa paagi sa kaluwasan. Ang paagi sa kaluwasan nga mao'y paagi nga makabaton ang mga tao og relasyon ngadto sa buhi nga Dios. Gadan-aga gikan sa iglesia. Gaisangyaw ang maayong balita. Ang tanang umaabot nga mga hitabo. Ang tanang propesiya gadan-aga gikan sa iglesia. Ang iglesia mga igsoon mao ang bililhon nga dapit din gitukod sa Dios, ang hingpit ug pure ug buhi niyang pulong. Naa diha gitugyan sa Dios ang iyang pulong ug pinaagi sa iyang pulong gadan-aga ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Mga igsoon, ang iglesia mao'y gipiyalan sa pulong sa Ginoo. Diha gid niya gibutang. Ug ang iglesia mao'y gapakaylap niining nga kamatuoran sa kalibutan. Buluhaton sa iglesia ang pagpakaylap sa kamatuoran mahitungod sa Dios sa tibuok nga kalibutan. Gapaklaro din ni sa atong gibasa nga mga bersikulo sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 15 nga ang tag-iya sa iglesia kinsa man mao ang buhi nga Dios. Hinumdumi, ang tag-iya sa iglesia mao ang buhi nga Dios. Iya ang iglesia igsuon. Siya ang walay sinugdanan, ang walay katapusan, ang Dios nga nagpakatao o nagpakamatay o ang nabanhaw o ang nabuhi. Kinsa man na? Si Hesus Kristo. Gikan sa wala pa gani ang panahon, wala pa ang kalibutan. Diya sa kahangturan nga nahumana, hangtod sa kahangturan nga umaabot pa. Buhi man ang Dios. Gabalik-balik pag-ingon sa Biblia nga buhi ang Dios. Aduna kita'y tun-an mga igsoon nga dalaygon kaayo nga awit nga nakasulat ni Apostol Pablo diya sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Gihuman kini ni Pablo ang tibuok kapitulo 3 pinaagi sa dalaygon nga awit mahitungod sa ubang doktrina o kamatuoran nga gadan-aga gikan sa iglesia. Busa, basaw nato ang unang Timoteo 3:16. Sumala diri, ug dili malalis nga dako gayod ang misteryo sa pagka-Diosnon. Siya nadayag diya sa lawas, na matud-an nga matarong diya sa espiritu, nakita sa mga anghel, gisangyaw taliwala sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Pinakamaayo kaayo kini nga dalaygon nga awit mga igsuon nga naka-record dinhi sa pulong sa Ginoo. Nagahisgot dinhi ang mahitungod sa pagka-Dios ni Hesus Kristo. Ang unang punto ni ining awit, siya nadayag diha sa lawas. Gamhanan kini nga kamatuoran mga igsuon nga gadan-aga diha sa iglesia ug kini nga kamatuoran gikan gyud sa iglesia nga Dios si Hesus ug nagpakatao siya. Mao kana ang kamatuoran nga hangtod sa karon nga kapanahunan gatrabahuon sa mga magwawali o bisan sa mga pangulo sa iglesia. Magbasa sa kita og mga ubang bersikulo mahitungod niini nga topic. Isip pagpamatuod mahitungod sa pagka-Dios ni Hesus nga gadan-aga gikan sa iglesia. Sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 15 side E. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Si Hesus ang dagway sa dili makita nga Dios. Sa ato pa si Hesus ug ang Dios managsama ra sila. Kay kung unsa ang dagway sa Dios nga Amahan, mausab ang dagway ni Hesus Kristo. Gipasabot din ni igsuon nga parehas naman sila ang Dios nga Amahan ug ang Dios nga Anak nga mao si Hesus Kristo.
Diya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 dayon sa bersikulo 14, sa sinugdanan mauna ang pulong. Ang usa ka pinakamaayo kaayo nga ngalan ni Hesukristo nga giisgutan ni Juan nga mao ang pulong. Ang pulong ang usa nga ngalan ni Hesus. Ug ang pulong uban sa Dios. Diha nang daan si Hesukristo sa wala pa buhata ang kalibutan. Ug ang pulong Dios. Si Hesus ang pulong ug siya ang Dios. Ug ang pulong nahimong tao, gipamatud-an dinhi nga si Hesus nagpakataho dinhi sa kalibutan. Ingon ni Juan, nasaksiyan mismo ni Juan kining maong kamatuoran ug mga panghitabo mga igsoon mahitungod sa pagkatao ni Hesus kay gani ingon niya, ug mipuyo uban kanato ug atong nakita ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat gikan sa amahan, ingon nga bugtong anak, puno sa grasya ug kamatuoran. Nasaksiyan mismo ni Juan mga igsoon nga uban-uban nila si Hesukristo sa diyang si Hesus nagpakatao dinhi sa kalibutan. Ug ipamatud-an dinhi nga si Hesus ang pulong nga diha nang daan, kauban siya sa Dios. Wala pa ang pagbuhat sa kalibutan. Ug diha sa Hebreo kapitulo 1, bersikulo 3 side E. Siya ang danag sa himaya sa Dios ug tukma nga hulagway sa iyang kinaiya. Igsoon, managsama ang kinaiya sa Dios nga Amahan ug Dios nga anak nga mao si Hesukristo. Nagsapnay sa tanang mga butang, pinaagi sa gamhanan nga pagpamulong niya. Gipamatud-an nga ang gahom ni Hesukristo sobra ged kagamhanan. Siroks man si Hesus sa Dios kay maura man sila, managsama ra sila ug parehas ra usab sila. Ug ang tanan gasapnayon ni Hesus ang kalibutan ug ang kalangitan, ang makita ug ang dili makita. Siya gani ang nagbuhat ni anak. Pinaagi lamang sa iyang gamhanan nga pagpamulong ug naa kaniya ang pagsapnay sa tibuok nga kalibutan. Magbasa kita sa usa nga giampo ni Hesus sa Juan kapitulo 17 bersikulo 4 ngadto sa 5. Sumala diri, ako nagpasidungog kanimo dinhi sa yuta, mga pagampo ni Hesus. Ingon nga natapos nako ang buhat nga imong gitugyan kanako nga akong buhaton. Ug karon Amahan, himaya ako diha kanimo. Sa himaya nga gihuptan nako kaniadto uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Mga igsoon, daan na si Hesukristo mahimayaon sa wala pagani. Siya magpakatao sa kalibutan, uwa pagani mabuhat ang kalibutan. Sa ato pa, bisan sa wala pagani ang kalibutan, gihuptan sa Dios nga anak ang samang himaya sa Dios nga Amahan. Usa ra sila mga igsuon ug himaya. Duwa sila apan usa. Si Hesus ang pulong ug mao ang Dios. Kana ang kamatuoran nga gadan-aga gikan sa iglesia. Naay panahon nga gihangyo ni Felipe si Hesus nga ipakita kanila ang Dios nga Amahan. Kay gusto gyud kaayo ni Felipe nga makita niya ang dagway sa Dios nga Amahan. Busa basaw nato ang Juan kapitulo 14 bersikulo 8 ngadto sa 9 side A. Unya si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kanamo. Mao kini ang tubag ni Hesus. Si Hesus mitubag kaniya, kadugay na nakong nakig-uban kaninyo ug wala ikaw makaila kanako Felipe. Ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Klaro kaayo ang kamatuoran nga gipamatuod ni Hesukristo mga igsoon mahitungod sa iyang pagka-Dios. Nga ang nakakita kang Hesus nakakita usab sa tagulilong nga Dios. Tagulilong, dili makita nga Dios. Nakakita si Felipe sa Dios nga Amahan, kay ang Dios nga Amahan o ang Dios nga Anak, maura sila. Mga igsoon, gapaningkamot silang Satanas.
ang mga lubo, ang mga mini nga mga magtutudlo sa pagpakaylap sa hiwi og daotan nga doktrina nga si Hesus dili Dios. Dagan kayo karon nga mga grupo ang gapamatuod ni ana nga si Jesucristo dili Dios, tao lang siya, propeta ug uban pa. Kana mga mini nga mga magtutudlo og trabaho na nilang Satanas. Mga igsoon atong buhaton mo kini. Kinahanglan nga santaon gayud nato kining bakak nga ilang gaipakaylap. Kung naay grupo nga gaingon nga dili Dios si Hesus, kinahanglan nga magpalayo gayud kita kanila. Mao kanay atong buhaton. Pahinumdom. Ug dili sila ipaduol sa mga karnero sa Dios kay basin ilang mahubhuban o ilang makuha, ilang madoktrinahan. Mas maayo nga dili sila ipaduol sa mga karnero ni Hesus. Kay sama sila sa malalang nga hilo. Napayubang mga bersikulo nga gahisgot sa pagka-Dios ni Hesus. Diya sa footnote, mabasa nato din sa footnote mga igsoon kung gusto kang magbasa ni ini na ay mga pagpamatuod diha sa uban pang giingon mahitungod sa pagka-Dios ni Jesucristo. Bisan kanusa wala makasala si Hesus kay Dios man siya. Mabasa nato diya sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 21. Nagpaubos ang Dios nga anak ug natawo dinhi sa kalibutan. Galacia kapitulo 4 bersikulo 4, Filipos 2:7. Gidani ni Satanas si Hesus apan wala mo tuo si Hesus kaniya ug wala makasala kay Dios man siya. Bisan pag-unsaon pagdani ni Satanas ngadto kang Hesus, dili gid niya bisan kanus madani ang Dios. Busa imposible nga makasala si Hesus kay Dios man siya. Mateo 4:1 ngadto sa 11, Hebreo 4:15. Pagpamatuod nga mga bersikulo. Kung gusto mo magbasa, pwede nga inyong pagabasahon. Gigutom si Hesus kay tao sab siya. Nagkuha siya sa lawas sa tao kay kung unsa ang bation sa tao mousab ang bation ni Hesus. Nakahilak o gikapuyan siya. May bati og kasakit o giuhaw. Kay ang tagulilo nga Dios nagbutang sa iyang kaugalingon sa pangtao nga lawas. Mateo 4:2, Lucas 19:41, Juan 19:28, Hebreo 5:7, 1 Pedro 2:21. Mga pagpamatuod nga mga bersikulo. Giadap kita niya para mahimo kitang mga anak sa Dios. O gisulti pa ni Hesus nga iya kitang mga igsuon. Personal og tinuod nga mga igsoon ni Hesus sa espirituhanon nga bahin. Roma 8:15, Efeso 1:5, Hebreo kapitulo 2, bersikulo 11. Si Hesus mao ang atong igsuon, ang atong Dios ug ang atong manluluwas. Siya ang makagagahom, ang sinugdanan sa tanan, ug ang gamhanan nga Dios nga nagpakatao aron makita diha sa lawas. Ug dugang pa, ang ikaduha nga punto niining awit nga gahisgot mahitungod sa pagka-Dios ni Hesus nga gadan-aga gikan sa iglesia na matud-an nga matarong diha sa espiritu. Mga igsoon sa paggawas ni Hesus gikan sa tubig pagkahuman sa iyang pagpabautismo. Mingon ang Dios na itingog nga nanungog gikan sa langit. Nangingon ang Dios nga siya ang iyang anak nga pinalangga ug ang Espiritu sa Dios mikunsa diha kaniya. Gipamatud-an sa Dios nga Amahan nga ang Dios nga anak Dios gyud. Pinalanggang anak sa Dios nga Amahan. Mabasa nato kana sa Mateo 3:16 ngadto sa 17. Ug ang ikatulo nga punto niining awit nga pinakadalaygon kaayong awit mga igsoon. Nakita si Hesus sa mga anghel, pinakamaayo. Giigdan sa mga anghel, ang mga magbalantay sa mga karnero, mga igsoon diin asa mataw si Hesus. O nataw na si Hesus. Excited ang mga anghel nga gasugilo niining maong maayong balita ngadto sa mga magbalantay sa karnero. Mabasa nato kana sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 15. Mismo ang mga anghel nakakita kang Hesus sa pagkatao niya.
Nakasaksi ang mga anghel sa pagdani ni Satanas kang Hesus dito sa kamingawan. Grabe ang mga dani ni Satanas kang Hesus, pero wala gid siya madani. Ug ang anghel nakasaksi ni ana. Mateo 4:11, mabasa nato na. Gilig-on sa anghel si Hesus sa panahon mga igsoon, nga nasayod na si Hesus kung unsa ang mahitabo kaniya, unsang klaseng kasakit nga iyang maagihan sa panahon nga patyon siya dito sa Jerusalem. Ug tungod ni ana, naluya gid pag-ayo si Hesus. Ug ang anghel mismo milig-on kaniya. Lucas kapitulo 22 versikulo 43. Giligid sa anghel ang bato nga sira sa lubong ni Hesus sa panahon nga si Hesus nabanhaw gikan sa mga patay, o gisultihan niya ang mga babay nga nabanhaw na si Hesus. Ang mga anghel mismo ang nagbuhat niini. Mateo 28:1 ngadto sa city. Nakita sa mga anghel si Hesus nga gibayaw ngadto sa langit, human niya mabuhat ang uban pang mga buluhaton dinhi sa kalibutan niadtong panahon na, ug dayon mibalik siya sa iyang gingharian. Ang anghel nakita nila mismo na. Bisan ang mga daotang anghel nga gibutang sa Dios sa impierno mga igsoon, sa panahon nga giadtuan sila ni Hesus human sa iyang pagkamatay diha sa cross, nakita nila nga wala gyud mamatay si Hesus. Ug ang gibuhat pagani ni Hesus didto, giwaliyan niya sila. Kay bulungan kaayo kini nga kamatuoran mga igsoon. Nga mabasa nato diya sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 19. Kanunay nakakita ang mga anghel kang Hesus niadtong dinhi pa siya sa kalibutan, nasaksihan gid nila. Testigos gani sila sa tanan nga gabuhaton ni Hesus. Ang sunod nga mga punto niini nga kanta, dalaygon nga kanta awit. Gisangyaw si Hesus sa taliwala sa mga kanasuran o gituuhan dinhi sa kalibutan nga gadan-aga sa tibuok kalibutan nga maoy gabuhaton sa iglesia. Atong nahimbawaan nga nahitabo gyud kini nga panahon sa mga apostoles mga igsoon. Ug hangtod karon gaisangyaw pagani si Hesus dinhi sa entero gyud nga kalibutan ug daghan kaayo ang mituo kaniya. Bisan dinhi sa atong mga komunidad sa Mindanao, sa Northern Mindanao, gaisangyaw man si Hesus o gatuuhan sa kada tao, kada tribo, kada pinulungan. Ang katapusan nga punto niining awit, gibayaw si Hesus ngadto sa himaya. Mibalik si Hesus sa langit didto sa iyang amahan ug diha sa iyang himaya. Ug umaabot na ang adlaw sa iyang pagbalik aron sa pagkuha kanatong tanan nga mituo kaniya ug iyang giluwas. Sa ato pa mga igsoon, kining maong awit nga pinakadalaygon kaayo. Maayo kaayo kini nga nakasulat diya sa pulong sa Dios. Isip pagpahinumdom kanato sa uban pang kamatuoran mahitungod sa pagka-Dios ni Hesus nga gadan-aga gikan sa iglesia ngadto sa tibuok kalibutan. Balikon sa nato pagbasa ang mga bersikulo nga atong gitun-an karon diya sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 16. Naglaom ako nga sa dili madugay muanna ako kanimo, apan gisulat nako kining maong mga butang aron nga kun malangan man ako. Kay gusto gyud ni Pablo mga igsoon nga makaisab siya makabisita iyang maduaw si Timoteo. Apan ingon si Pablo nga kun malangan lugar siya, ingon niya kang Timoteo, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios, nga ang panimalay sa Dios mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Nga dinha mga igsoon sa iglesia nakapatong ang haligi ug patukuranan sa kamatuuran mga igsoon sa Dios gud mismo. Dayon, ug dili malalis nga dako gud ang misteryo sa pagka-Diosnon. Siya nadayag diha sa lawas, namatud-an nga matarong diha sa espiritu, nakita sa mga anghel, gisangyaw taliwala sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya.
Mao kini ang dalaygon nga awit na naka-record diya sa pulong sa Dios, pinaagi sa giya sa balaang espiritu ngadto kang Apostol Pablo nga pagpamatuod mahitungod sa pagka-Dios ni Hesukristo. Sa dili pa kita magtapos, aduna kitay memory verse mga igsuon. Natay memory verse ug ang tanan unta mas maayo nga mag-memorize niini. Kay ang tumong mga igsoon para matudluan ta sa pagsinati sa pulong sa Dios diya sa atong mga kinabuhi. Sa atong unahuna nga kanunay natong mahinumduman ang pulong sa Ginoo. Nga sa sunod sa atong pagsimba, maayo kun naay maka-recite niini diha sa tubangan. Maka-recite mga igsoon sunod nga pagsimba nato. Og ang memory verse nato anaa makita o mabasa diya sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 23 nga nag-ingon, kita usab nagwali kang Kristo nga gilansang sa krus nga alang sa mga Hudiyo usa ka kapandulan ug alang sa mga Hintil usa ka binuang. Usbon ko ang atong memory verse sunod semana sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 23. Kita usab nagwali kang Kristo nga gilansang sa krus nga alang sa mga Hudiyo usa ka kapandulan ug alang sa mga Hintil usa ka binuang. Naay mga Hudiyo mga igsoon nga mituo kang Hesus og naluwas. Apan ang kadaghanan kanila wala pa gid mutuo kang Hesus, daghan pa gid kaayo nga mga Hudiyo ang wala pa nagtuo kang Hesus. Ug alang usab sa mga Hintil sa kalibutan kasagara gusto ra silang mosalig sa ilang kaugalingong mga binuhatan ug mga diyos-diyos. Mo kini gawi o kinaiyahan kultura sa mga Hintil. Ug alang kanila binuang gyud ang kamatuoran nga si Hesus ra ang paagi sa kaluwasan. Salamat kaayo mga igsoon, din nilang una kita kutob ug hangtod sa sunod. Maayong adlaw.